Hello everyone! It's me Rhodel and welcome back to our channel. If ever you are new to this channel, please do consider subscribing and hit the notification bell para always yung updated sa aking mga latest videos. Hello everyone! How are you? I hope you are all doing well. Sorry kung medyo nadugay-dugayan dyan ang ato ang upload, pero ang importante, naka-upload di hapon ta, no? As you can see, naka-makeup na ta. So, expected that this video dili gina siya makeup tutorial, okay? So for today's video, everyone, mag-unboxing ta. So, first time dyan siya mahitabo sa ato ang channel, no, nga mag-unboxing ta. So, nagpadala sa ato o package char. Package June. Ambisyosa. So, bitaw, everyone, nagpadala sa ato from someone nga nag-sponsor sa atua. It's because siguro nakita niya nga medyo alumong pa dyan ni ato ang dagway para sa iyahan, no? So ihatang gitagaan o pahalipay. Since nalipay siya nga nag-start ta sa ato ang YouTube channel, so mo ni first gift niya. So kani siya nga item, ako mismo ang namili ani niya. Mag-unboxing pa ta, ako naman naghapon dahil namili. Pero bitaw, ako yung ipapili kung tagpilahon nga item ang ako anong gusto. So syempre lagi kay hinatag man dayon naapod tay kani kaikog ba, so nagbalo siya tagpangita atong bara-bara to. Kaya aron sa dili pod siya mabugatan, no, dili ko ta maikog ba nga mo order ta nga o kani siya, pero hulog jud ta sa medyo a little bit pricey. So mo to nga ning approve man pod siya sa ako ang gi-order. Since wala na siya mahimo kay gi-add to cart na nako ning gi-check out na nako sa ako ni confirm niya nga mao dai ni siya sir ang ako ang napilian. So kung mangutanan mo og kinsa na siya, so later na ta mag-discuss kung kinsa nga to ang sponsor for today's video. Sure, for today's video. Sponsor. Okay. Actually, ang ato ang unboxing karon is ring light and then tripod. So, mao ni siya everyone ang ato ang ako siyang uyog-uyog. Okay ba? Kasi di na rin pa musiga. Ponder na ni diretso mo. Pagani pag-abot, ponder na kay uyog-uyog dito. Mao ni siya ang ato ang package gikan sa Lazada nga kitay nagpili dayon gibayran sa ato sponsor. So before na ko ni siya pagita diri, ato na ni siyang gi sanitize, ato na siyang ablikon, ato siyang tan-awon kung unsa jud ni siya kanindot. Oo, kung muhayag pa ba jud ato ang panagway ani niya. Okay, so let's start the unboxing. So, wala man ko nakitang gunting. So, kanina lang sang gunting sa ato ang kilay, no? May ato ang gamiton. So, you can see naka-bubble wrap jud siya for safety purposes. Para dili jud siya madamage siya ato ang package. Hopefully nga wala na siya na-damage. So, first time din siya mahitabo, everyone. And then, I'm so excited na na-adjoining hatag na to og ingani. So, first is our tripod. Okay. So, sa sulod sa box, ano ni siya? Ano pa siya sa oh. So, naana siya yung cellphone. Saan siya tawag? Ano cellphone clip? Cellphone holder? Basta. O, ano siyang ibutang sa tumoy. So, sa sulod sa box na siya yung mini eco bag. Oo, somewhat like eco bag siya. Tanawan niya. Eco bag. So, sulod sa eco bag, naana siya diri ang atuang. Ay, char. Ay. Mukhang siya tong tripod. Then, naa siya yung gunitan. So far, murag okay sad siya. Ito na siyang
Itong bilang karon ka dyan. Itong bilang ko. Okay. So, and then, mauni siya. Kung gusto ka o ay, dali mo siya ibutang. So, itong ibutang ang cellphone clip, cellphone holder. Kung si tawag ani, please comment kung sa cellphone grip mo magulong na siya. So, mauni siya. Let's try it. Itong ibutang isa ka cellphone, no? Okay, so mo ni siya nga to ang tripod kung nakakabit na to ang phone. See? Tingnan ni siya pero ma-extend pa ni siya ha, maingat pa ni siya dali. So first diri sa tubangan naa man siya magatubang di ay. Naa siya something mura kung makita ninyo kaning green kani mura siya glay pagpa level oo mura siya katong naabitaw sa kanang mura kanang mag basta magpanday og balay oo kanang mura roller nga color green na is too big something umbuti tawag ana oo napod siya yung ana para level jud ang imuhang ana dili magtakilid imong cellphone and then napod siya something notch dere notch basta mo na siya oo para mahugtan na siya and then diri sad sa ilalom para ang kaning imong cellphone grip or cellphone holder huot sad siya magduot siya dili sa luag. And then this one naasad siya diri. Unsa man siya? Okay. Para maana sad siya. Ay. See, di ba? Naasad siya i-adjust diri sa likod. Para maluag siya. Kung gusto ka ihugot nga steady ra siya ana. Dili na siya so, and then asa siya gunitanan for control kung asa hangad ba nimo siya ayo or ana idungo ba nimo ayo. Okay? So ana lang siya. And then mo siya. Tingsa ha. So is so pwede sad siya mas maingat mo siya ing ani kataas. Hugtan mo siya diri. And then anita sa legs kung unsa man ni siya kataas. Hala. As in siya kataas. Hala. So Trident, Poseidon. So, ni siya ang ato ang tripod everyone. So, dili niyo siya makita diha. Pero yung ani siya kataas. So, magpakita na lang kong pictures somewhere sa screen kung unsa ni siya ka taas ang ato ang tripod. Okay? So, for sa ilang tripod, itawag ani aluminum ba ni siya? Ang kuan basta dili ko sure sa gigamit nga kuan. Gigamit ng material ani niya pero ligon sad siya besh ligon pa sa inyong hang relasyon. So pwede mo siya mapilo ma-fold ayan. So na-drag inyong phone and then bigyan ako niyo siya spread ayan. So mo ni siya ang ato ang tripod ang ato ang pangmalakasan at mahiwagang tripod, diba? So, pwede na po nimo siya o daghang gasamok-samok nimo samtang ga-shoot ka or samtang ga-picture ka. Pwede na po nimo siya ipaghampak sa ilaha, di ba? Kanawa siya taas, jud kaayo siya. So, ato na siyang set aside and then let's proceed to the ring light. So, last one is ang mahiwagang ring light. So mauna ni siya nga to ang ring light no medyo damage ang iyang carton. Hey, what happened? I hope wala na damage ang sulod. Bahalag maguba ang gawas basta ang sulod intact. I hope
muganan siya. So, unsay sulod niya? Mo ni ang iyahang mga sulod dash. So, sa cellophane, naadiri ang, ay! Ano eh? So, naapod siya free nga cellphone grip. Sabay, muna ni Ron, mapagali na gamit mo ba? So, body siya ang cellphone grip. Naapod siya free nga cellphone grip. And then, kung in fairness, ha, murag kompletos Ricardo's ni siya nga item. Ay, alo, Ovega. Ay, oh, naa siya something bulang crystal sa, ay, naa siya something bulang crystal, di ba? So, imo din siya i-adjust diri. Hugtan para dili na siya muli. Ay, wait. Ka-ignoramos ba? Mani. Okay. Napot siya yung ani. I don't know kung para... Ay! So dili siya. Wait. Sa cellphone grip. Sabi ko lollipop. Kaya, ay, vega. Oh. So, pwede siya mag-bend. Pwede siya maana. Pwede siya mahangay. Okay. Ay, perfect. Okay. So, let's proceed to the last one. Ang ring light. Mauni siya kadaka ring light. Itesa na to kung musiga ba ni siya. Gamit kay katong ulo sa charger. So, naasad siya controller na adiri ang plus. Ano man siya? Minus. Napod siya on, off. Okay? So, ako i-try. Ala, murag mo na yun ni Ron. In fairness, gasiga siya, wala pa gani on. Nakita mo ng blue. So, itong i-turn on. Ay! Okay, so, ning under siya. 1, 2, 3. So, na siya dayon. Pwede mo siya adjustan kung unsa siya kahayag. I don't know kung muna ni pinakakusog. Boom! And then, pwede mo siya minusan. O, diba? So, muna ni siya nawong sa ato ring light if ever ma-put up na nato tanang parts niya. And then, ikabit na lang dayon nato ni siya dito sa ato ang tripod. Magpakita na lang ko og pictures diri kung unsay dagway niya kung ma-put up na nato siya sa ato ang tripod. Okay, everyone. So, mooto siya nga to ang unboxing. First ever unboxing from our sponsor. Okay? So, gitawag dyan ako siya nga sponsor kay dili man jud ako ning gasto. Although ako lang nipili sa mga items, but as to payment, gikan man gyud sa ato ang sponsor. So, siguro sa uban nag-wonder, kasi ka-sponsor nimo, taga-asa na siya. Dito. So, dili pa man siya magpasaba sa ihang ngalan, no? Private sa daw as of now. Siguro later sa ato ang vlog, basig mo sponsor na pud siya, dayon. Masugot na jud siya nga ato siyang ipakita, ato siyang i-mention, o kinsa siya. Kinsa nga ato ang sponsor. Kani siya nga sponsor kay very supportive jud kaayo ni siya. Siya ang usa sa mga tawo nga nag-push nga magbuhat ko og YouTube channel, and then siya po nag-encourage nga pagbuhat na. Oo. As to the items, okay siya ha, nindot siya. So, sa ato ang packaging. So, sa packaging pa lang daan kaganiha pag-receive is naka-bubble wrap jud siya. Although nipis-nipis ra jud ang iyang bubble wrap, pero at least naka-bubble wrap siya, no, to protect the items. But then again, nag-wonder lang ko kung usin hitabuan nga carton kay murag medyo na yupi jud siya. Pero the good thing is, okay kaayo ang ato ang ring light. So wala siya defect. I hope so magdugay ni siya sama sa kadugay sa iyahang pagbinuang diha kanimo. Bitaw. And then sa ato ang tripod pod, nga grabe kataas man ito siya. I did not expect nga ingat na siya kataas. Mao lang sa ni siya nga to ang video karon. Kung napamoy mga laing request
as to what type of videos ang ato ang buhaton na pud sunod, just comment down para mabasa na ako, makabalo ko kung unsa inyong mga ganahan sad nga mga videos nga ato ang pagabuhaton o mga topics nga ato ang pagahisgotan. So that's it for today's video. I hope nag-enjoy mo. If ever nag-enjoy mo, please like, share, and then subscribe. And that's all. See you next time. Bye!